na ang itlog makuha ra ko dres gawas. Kunara nang kuanra kanang simple life lang kayo among bukid. Welcome back to my YouTube channel. And for today's vlog in this video is nananin nakaporma ko magluto ko og pamahaw. So, nakaluto na kong pamahaw na ana ang kanon, bugas, bugas nga gimong kan. So magkuha na ko og pangsudan na mo, it is itlog. So diri kay super pop kay bali man mas kabukid kayo. And then mas kabukid kayo. Yes. Ang ipakita ko na ko among itoy tulo ko buok. Super pamukha ko masudan na mo itlog. Ang among featuring our 5-star nga CR. Dayon among manok nga kuan. Then baboy na mo nga si Blackie. Baboy nga si Blackie og si Whitey. Super pam among sudad itlog. So naay manok ning galoob, ina to ni labtan kay global. Tapoy usa dire ka kuan super fam na itlog atro pa. Super fam as a continue mo sa kakuari o mutikang ko. Uy, mo ning baboy. Mukha ko ka itlog army kay mo na siya super fam okay. Para hindi ko anak si ma'am. So init-init pa siya super fam. Kuhaon na nako din. Ako na siyang lutuon og pamahaw. Naanag sa akong kamot ang itlog. So ako na dyan na siyang wala na ko na ihapma. Sa tanaw rin balik more super fam na ang itlog makuha ra ko dres gawas. Kunara nang kuanra kanang simple life lang kayo among bukid. Itlog po nang ubasa na po na siya itlog ka na. Then kari usan ana po iga lumlum. So yun ana ra kung kinabuhi diri sa bukid. Then pa may mga hiniktan diha mga manok napaysunoy igtalari pero di ni manari. So mo ta siya super fam ni akong i-share na nga. Mo sudan pamahaw ko man sa akong mother. So musa ka na ko kay magluto na ko and bye bye. Don't forget to subscribe.